What's up mga kulisaw, maingod to kanyang tanan. Ni ako karon mga kulisaw kay mahangyo indang ko mga kulisaw. Ay kani among content nga naguba na gid mga kulisaw. Pati na pagkagubaa sa amo ang pagkiuntigom sa among grupo mga kulisaw. Pati na pagkagubaa mga kulisaw kay si Bustawing wala na. Si Bus Welfare naundang na sad. Si G-Farm mga kulisaw, wala na sad mga kulisaw. Nakita mi gahapon, mga akong nakitaan mga kulisaw, mao na lang gini. Ang iyang garab nga naay G-Farm. So naglibog ko mga kulisaw kung sa akong buhaton nga mapabalik na ko sila. Naglibog ko kung sa akong angay buhaton nga aron mapadayon nako ang kuan mga ning content mga kulisaw. Mo na nga wala gimi video nga nabuhat mga kulisaw kay gumikan sa panghitabo. Wa ko kalibutan mga kulisaw kung sa hinungdan nga nang luod sila. O nabakoy napasakit nila nga mga words mga kulisaw. Wala pa sila insulti na ko mga kulisaw, ni biyar po sila kalit. Si Bustawing nga akong giadto sa ilaha, wala na sad. Kayong istorya doon na nagikuyugan daw kuno. Pwede kasalain. Nya si Bus Welfare sad mga kulisaw, di na sad siya mo appeal kay nanom lang siya gmani. Unya si G-Farm mga kulisaw mao gina akong giproblemahan kung asa na gid siya. Kung asa na ko pangita kay ngadto ko sa ilaha wala na gid mga kulisaw. Naglibog ko ani mga kulisaw kung say angay na kong buhaton. Naglibog ko unsa ba? Kamo mga kulisaw, tabangi ko ninyo mga kulisaw kung sa angay na kong buhaton. O paki-share sad mga kulisaw sa video mga kulisaw nga makita po nila. Naglibog ko ni mga kulisaw nga sa akong buhaton ni mga kulisaw. Unsaon ako magpadayon ni mga kulisaw. Kay di na ko mabuhat mga kulisaw. Gusto ko mga kulisaw nga naa sila mga kulisaw. Libog ko mga kulisaw kung say angay na kong buhaton ani. Kaya ako lang gipangita, wala na gid sila mga kulisaw, unsaon na lang nako ni. Ako makitaan na nako sila mga kulisaw. Kung nakasala man ganay ko nila, sa luol lang daw ko nila unsa akong nabuhat nila mga kulisaw. O makita gid ninyo ning mga video Bus Welfare, Bus Tawing, G-Farm. Sa luain taong ko ninyo. Sa akong nakasala ba ko ninyo, sa luain taong ko ninyo. Wah, daun sa goy. Daun sa ka? Nakahabag naman taong kagal. Ay, nagutikon din, nagutikon. Nabugas ra gani may nya. Magilak-kilak na mga langka. Asa mo nang gilabtan? Mo ring wala ka pangumpay sa kay imong magikuha diha. Way klaro nagmuimaoy ning gilabtan pa kung sanggot, mangumpay sa goy. Luod kayo, gamay maoy, kalain. Na Magumang tuloy sa ito ha.